Oh, buti pa sabot. Kana di ay kada Domingo na ajuk ka. Lagi ka mo absin. So, pila may sa Ginoo? 50 ra. Imo 315. Ona kwintahay ta, yung Ginoo, ganse man kuni munas. Di ba? Nasir. Ay pagod ha diya. Bitaw. Pointa ko ison. Ako bitaw mag sige ko kwinta gid ba. Kisa kasagaran kita brad, masila ta kwinta ko utang no. Kuy, utang nako. Kwintahon daw nato, unsay atong nahatag sa Ginoo? Ako ta mong kuanon encourage kining nahibilin bitaw nga pila naman lang ni ka adlaw. Nahibilin sa 2024. Pila ka Sunday na lang gani. Nahibilin sa toy bright. Pila nga Sunday, Pastor? Sanga lang. Sina lang wala. Oh. Kaya lang, exercise. O, buta na. Sina lang. Ikwintahan daw na October, kwinta ron, 1, 2, 3, 4. Sunod. 1, 2, 3, 4. Tulo naman lang. Tulo naman lang kaya December, undang naman po, ihap naman po, tag 2025, pagka January. O, pila nga ibilin ron sa 2024. Ito, sa kwinta-kwinta sa tagamay. Unsi na lang. Unsi. O, muna lang na, pangutan na, absinan pa na ni mo. Pat, tulo naman lang ka, ako lang. Inahalan mo, pilit na sa utok na to ang kanang mga prinsipyo nga na ay bahin ng Ginoo. Manindog ta, amputa sa Diyos, Jehovah, Elohim, Adonai, Yahweh, tabangi mi nga niining mga kapuntagon Lord nga unang Domingo sa bulan sa Oktobre, kaming tanan, makahibalo, makasabot yun, o makiksulti ka na mo, Ginoo. O ako'y mahimo, taboni ko sa cross. Holy Spirit, ikaw ang maghahatag ka na mo, langit nung kaalam, para makasabot me nga dili siya to Lord ang among pag-ilakan nimo. Bless ang among mensahe bisan pa sa sa amo niya nga pagabuhaton ini nga simbahan. Pauban sa pastor, ikaw o Dios mag-bless sa ilang Lord Supper unya. Ugasi mi sa dugo ni Kristo, himo aming angayan kanunay para nga makahimo mi og sa mga butang nga mahimuon ug mapasidunggan imong ngalan. Pasaylo ami sa among mga sala. Unahuna, pulong o among gisulti. Ginoo, tabuni mi sa cross, pasaylo aming tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Please be seated. Salamat kayo isuon. Ako gud mo istorya ta nga abi ninyo ang yawa. Kanunay kina siya nangitag yung paagi nga mawala ka sa pasing. Now, atong daging Domingo, atong gisgutan ang mahitungod og biblical baptism. Kinahanglan kining baptism ang God. Ang bautismo dili nini kay dula-dula. Hello. Dili ni dula-dula. Ang bautismo kisay unang naghimo ani. Diba si John the Baptist ug bisan ang atong Ginoo si Kristo Jesus naghimo. Sato pa ang bautismo dili dinhi ingon nga ordinaryo lang di ay nga trabaho. O sa DNA ka, gitawag na to o balaanon nga trabaho. O ang taong naluwas, maunay number one nga buhato niya, human siya naluwas. Basta na imo na kang anak sa Dios, maunay na dayon ang imong buhaton. No, tao, karon. Series man ni baptism, alang ni Damsik, oh, alang sa nabautismuhan na ato sab ning ibutang pananglitan nga review na lang. Hello. I-review na lang nato. Now, baptism. Ang baptism wala ni gibuhat sa mga Pariseo, Saduceo, iskriba, ang mga greatest religious leader sa panahon ni Kristo. Wa sila ana. Ang naghimo lang yun og bautismo mao si John the Baptist. O si John the Baptist mao ni ang atong identity.
Ay dubang mga baptist di gyud mo tuo nga si Kristo baptist. Taon sa man ni mga tawhana na taon. Hello. Nagamit og Bible unya di mo tuo sa Bible. Kita igsoon mo tuo kita oi, mo nang gahapon sa mong klase. Itudloan ginato na atay gitawag og hermeneutics. Kini hermeneutics mangun nga subject, importante kayo ni. Ngano man? Nganong nahimo na umol ang daghang tinuohan karon tungod man na sa pagbasa-basa ras Biblia. Wala nag tuon gyud sa Biblia. For example, brother kuan Nilo. Kupot sa Bible. Kabasa siya dito. Choy. Oh, pwede na magtukon kog relihiyon. Sinasir. Muna na una sa tawron. Pero naagin na siya proper paggamit sa Bible. Para ba sa cellphone, magpalit ka og cellphone, pagpalitin mo og cellphone, na ay papiltong butang. Sa man to'y gitawag ato gani? Gitawag og? Manual. Tudluan ka ato sa manual. Kung imutuhutun agbasa, tudluan ka ato unsay primero ni mong gamiton, unsay sunod, unsay ikatulo. Mumana! Hello. Kung dili ka magsuon ato, di mo basahon tong manual, di ka kabalo mo gamit, mapioke na. Madaot ng imong cellphone. O sa una, katong Alcatel nga cellphone ako sa una. Naatoy kuan. Naatoy manual. Katong Nokia sa una. So muna nga, balik ko na ko isuon. Importante kita kabalo mo gamit sa Bible. Magkita, kaluis ginawa, ta nagkulang, kabalo ta. I-trace up na to, kinsa gyoy unang nagbautismo si John the Baptist. Unya, katong gibautismuhan niya, gitawag to, unsa man to? Mga Baptist! Alang mahimo tong Mormons. Hello! Nagpabautismo, tanan nga nabautismo ni John the Baptist, unsa man to? Mormons? Kuya usad no? Nga nagbautis mo dito niya Mormons na hinahimo na noon nga Jehovah Witness. O igsoon, kita na to si John the Baptist maugyot ang nagpasiugda gisugo sa Ginoo. Kinila yung bautis mo sugo ni sa Ginoo. Na kung nagpapautis mo dahil kami ning dili dai pastor ang imong gisunod anak kun dili ang Ginoo. Nga kausa ra man ta sa kalibutan mo labay. Kausa ra man ta sa ato pa sa wa pa ta mamatay at least nakatuman ta sa sugos Ginoo. Imani kay gipugos na ko ni. Imo man ang kabubuton kay nakasabot ka nga Ginoo ni sugo di ning bautismo. Now, to be a convinced about believers baptism or biblical baptism. No. Kining ato si tawag ani biblical baptism. Naaday ang biblical. Yes, naa. Ang ceremonias gitawag na sa relihiyon. Dito na gihatag sa relihiyon. Kana bang buk tubig sa ulo. Presapo na bata dire. Oh. Paigdaon na ang ulo anak bubuan ug sa kabasong tubig. Kinsa asawa na sila namunit anak. Inbinto na sa relihiyon kay wa man na mabasa sa Biblia. Naay gibubuan ug ulo sa Old Testament pero mga king man to pero ang gigamit dili tubig kun dili oil. Anointing. So kini ang mga naghimo og ingon ana. That is imitator na unya sipyat pag gitawag na unbiblical baptism na. Okay, kaya sa Grego gitawag man na sa grantiso na sprinkling or flowing water or bubuan ba? Oh, gitawag na sa Bisaya o bunyag. O sa man yung kani bunyag? Bunyag yun ako ng bulak. O sa man ng bulak ko no? Bubuan, ah, sa pangutan ha.
Mao ba na gibuhat ni John the Baptist nga to ni Kristo? Mao? Wala oy. Buboy ra ko do. Pisik-pisik ra ko nang bulak. Eh mamatay gani bulak kung pisik-pisikan. Sa modern ng taong pisik-pisikan ra. Ilan tana? Now, ilato na di ato iritakol liha at least kapalo taon sa ning bautismo o sa ni kabalaanon nga sugo sa Diyos nganto sa mga taong nag-ila ni Kristo. Kumaga murabitaw ni og magpakasal na ka ni Kristo or naka-engage ka ni Kristo. Hello. Now, to be convinced about the believer's baptism by immersion, dili ka sprinkling ha. So immersion, it means baptizo, it means immerse in many water. Kanang immersion, kanang ihumor ka sa tubig, ilubong yu ka. Inaarabay dagang baptism raba sa Bible gitudlo. Ka baluman mo ana water baptism in water baptism in Holy Ghost sa pa baptism being a followers of Moses clouds sa pa baptism in dead kana din taong mamatay ilubong sa yuta baptism mo dahil nas patay ba ito bulan ba na unong kaklaseng bautismo ang gitugan sa Bible. Kanang baptism of the clouds, katunong mga tao dito na humana na panahon ni Moses, gitabunan sila ko sa panganod, pagtabok nila sa dagat, gitawag to baptism of the clouds under of the law. Oh, baptism of the Holy Ghost and then baptism of fire. Sa maning fire, ang tao nili mo dawat ni Kristo asa ibuntang ni Kristo ini kamatay niya dito sa hadis. Unsa man tong hadis? Nagdilaab nga kalayo kwarto ra na kwarto ra na nga tikop kaayo nga anto isik anto idangkat ang kalag tao kalag ra tuwa kalag dito umuran na sa ubin ba nga imong liklio nagbaga. So ini kamatay sa taong niluwas ato dito ipriso nagpaga dayon maabot ang panahon nga katong mga kalag dito huwaon to sa Ginoo tagaan tong incorruptible body patubangon sa white throne judgment kunya ilabay sa lake of fire. Sa lake of fire upgrade na kay sa lake of fire kung nakapatay kag usa ato ka sa kalayo nga nakapatay o unsa di magkaipon sa ato nakapatay pulo. Ang purpose sa gitawag o white throne judgment sukod sa kainiton sa kalayo. Kanakita nato sa video nga uy gihagbong na ng tao dito ana dito di na mao dili na mao kay ang white throne judgment. Tapantay mo sa basahan ganimi Revelation 20 verse 11 to 15. Kani nga hukmanan gitawag ni og unbelievers or unsaved judgment. Kay tanang namatay karon nga tao ini kamatay ana niya dito isulod ang kalag sa hadis. Mobitaw ang tao dili luwas ron ini kamatay ana. Misala ng mga pagtulunan sa katuliko. Hala, nagkitaw lagi na ako sa dito, nagtalikod. Ano ang talikod po ko na? Kabantay mo, ana, ay namat yan, mga trivis. Hala, nagkitaw lagi na ako sa nagtalikod. Kadungog mo, ana, ha? Oo. Kano man na, imitate ko nuhay sa yawa ang purma ato para ikaw mutuo ka nga ang ayang kita mag-ampo ani para maluwas to. Kaya nag-coordinar ang kalag ato. Pero sa Bible, ini kamatay sa tao, mudiritso ang kalag niya dito sa hadis. Ang hadis, mura na siya o kwarto nga nagbaga. Ini kamatay sa tao dito isulod ang kalag. Prisuhan ang hadis sa kalag sa tao. Mawala ba? Luwas.
Tanawa ang Revelation 21 verse Revelation 20 11 to 15. Isa mo basa. Sige, napati oras. Dali na to ne. Kani dire that is unbelievers. Anong unbelievers man ni tanawa? Sige, basa. Ang mabasa luwas. Sige. Inahinay ta ha. Okay. Ug ako nakakita sa usa ka dakong puti nga trono, ug kaniya nga nabuto diha kaniya. Ikan sa kapusang lawo nga yuta, ug ang langit nga nagtaligaw. Oh. Ug wala lay makaplagan kapit ada kaniya. Okay, so talawa ha. Gitawag tana sa hermeneutics na to og figurative speech. Ano man? Ang imong makita da sa verse 11, that is a holy, the holiness of God. Ang pagkabalaan sa Diyos. Ang langit daw nga imong nakita karon, di ba kining langit og yuta? Ang langit, kisa may nag-ari sa langit karon. Sa Ephesians chapter 6, nga ang demonyo naghari sa kahanginan. Unya, kung mag-ampo ka bro, tingala ka bro, mag-ampo bitaw mo, kawantay mo ana ha. Nag-ampo ka nga. Concentrate ka nga, Ginoo, luwas ang taka. Di na mo kanimao ang imong ampo, nagduluhiran na mo na, Lord, luwas ang taka. Manday, ikaw mo paluwas niya, luwas ang taka. Trabaho na sa devil spirit na nagdominar sa ibabaw sa kalibutan nga, nagsigi og samok-samok sa imong prayer. Kaya inigsulbong dito sa prayer, muanto na unta dito ang signal. Dagito ni Satanas, mo na nga imong ampo, di na mao. Ginoo, luwasol ta ka, Ginoo, pag hinulsol, Ginoo. Ang Ginoo na lang mag-hinulsol. Ano mo na, tungo na sa mga devil spirit nga naghari na sa babaw. Muna nga, ang Revelation chapter 20:11, ingon mi pahawa ang langit og yuta o wala na kinina kita. It means ang holiness sa Ginoo ba dili ka ako ang creation nga gyud dumalahan sa yawa o ang yuta nga naghari ang yawa diri pagatubang sa Ginoo. Balik ta sa verse 12, ingon siya og nakita ko ang mga patay inila og dili inila nga nagbarog sa atubangan. Nganong tanawa ha, bantayan tani kanang ikorekin nato igsoon ang gitawag og ang Bible, ang kana bang kini daghang nagbasa ani mura magilamo-lamo. Verse 12, nakita ko ang mga patay inila og dili inila nga nagbarog sa atubangan sa trono. Buti pa sabon na nganong maning gitawag maning patay be tungon kay wala ma luwas. Nagbarog lagi, di ba? Kakita kang patay, di mo makigda, mana. Isa man kita patay ng barog. Physical lang. Higda man, pero nganong kani, nagbarog lagi siya. Ngano man, gihabuwa man ni sila. Verse 13, unya, ang kadagatan o ang hadis o ang kamatayon. Asa manigikan kini mga patay dito sa hadis. Ang mga kalagos mga tao nga umalos sa hadis ron, pero in the final judgment God judge them. Itawag na og white throne judgment. Oh, pero dito sa impierno kuyaw nagayo. O sa tawag ana baptism in fire. Pilagi ito ka bautismo? Bautismo sa tubig. Sa sunod, bautismo sa Espiritu Santo. Pero kining bautismo sa Espiritu Santo, bautismo sa kalayo, kisa rin kayo mong inisiting opisera ni si Jesus. Ang dili magpabautismo sa Holy Spirit, bautismo na hapon siya ni Kristo, asa ibutang sa hadis. Kuman sa hadis, i-upgrade, patubangon sa white throne judgment. Asa ibutang dito sa lake, oh? Fire. Astok. Abi ninyo, paminaw mo kayo. Gitawag man ang hadis gol og place of baptism. Gitawag sa og baptism of fire.
Fire na! Basta ang tao di mudawan ni Kristo. Si Kristo maoy iyang iyang isalikway. Dito paingon sa hadis. Hadis paron. Sa Griego. O sa meaning sa Hades? Ang meaning anak sa Griego, it means place of torment. Place, lugar sa kasakit. That is the temporary place of judgment. Temporary pa na. Wala pa may ulo di abad. Walay ulo. Uniform pang kalayo di ha. Ang pinaka pinakainit nga kalayo sa hadis kanang green. Unay pinakahinay. Kanang green bang ana bitaw sa acetylene nga mula nay putaw. Amon. Oh na, ano. Kanang bitaw imo. Nang tao di ay kung acetylene ang lubot. Mula nay bro. Lagi, buslo to'y. May tao nga, nadakpan nila ba? Hindi magimutukan. Hindi magimutukan. Tukan! Hindi magimutukan. Ako, nag-asitilin. Hindi, asitilin ang lumot. Nabangang! Bangang na ba yan niya? Fasting so. Pero testing nga na ito, Nas. Kuyaw kayo'y. Pero ang kalayo sa impyerno, dili mo bangang sa kalagay. Huwag ko may lawas to. Kana dagkamo lang ba kanang 24/7 nga maglangoy-langoy ka. Okay, okay. Ganun wa mo gigumituon ni Lilo. Okay, ganun ang tagduway ro may akong isusino. Agay mo ra kana. Sa diha pa lang sa alis gitol, gitorture na ang kalagstaw. Pertingit ta nang luoy ang tao may ibernoy. Samo nang gitawag baptism of fire. Pila ka baptism ang gisundi sa Bible? Baptism and water. Kinsa may initiating officer ani si John the Baptist. Namatay naman si John the Baptist. Kinsa may pole si Ruben the Baptist or Jason the Baptist. Yeah. Hello. Wa man na nawala nga trust. Wala man na nawala nga kutay. Nawala din ang kutay. Imata para sa relihiyon ngayon butong kalit. Pagtunga. Walay connection ba? Walay salo, taga-anta mo. Sa pastor, ginuong mo po ilang isimba. Ginuong po ko eh. Ang bandali ko makirip-kirip sila. Paminaw mo kayo. Warang ba sa Bible, kirip-kirip? Na ah, nakirip-kirip. Sa Bible na ah, nabasa pero gidemonyo ah. Oh. Nga naman na ang ilang gitudlo, usara ka bautismo. Pero sa Bible, unum ka bautismo ang gisulti sa Bible, bro. Bautismo sa tubig, bautismo sa Holy Spirit. Usa man Holy Spirit? Si Kristo yan po initiating officer, ane. Unang panahon dito, nagdawat ka si Kristo. Gidawat mo si Kristo. Lord, luwas ako! Tuuhan ako nga namatay ka sa cross by sa akong mga sala. Lord, at the moment nga gibuhat ni mo na ang Holy Spirit ni unsa, hingsulod sa imo ang kasing-kasing nga nagsilyo nga ikaw iya na sa Ginoo. Unay Holy Spirit. Oh, kasi tawag ni mo nga napuyan sa Holy Spirit na luwas. So kay naluwas naman ka, diha magsugod ang imong pagpabautismo sa tubig. Kining bautismo sa tubig, di ini makaluwas. Pero doon ay mga butang ato makita din. Imong i-imitate si Kristo. Ang una ani nga kahulugan sa bautismo sa tubig, imong gisuon si Kristo. Asa si Kristo nagpabautismo? Diyan Katolik, diyan the Baptist. Diyan the Baptist di ay sa to pa kung nagpabautismo ka sa Baptist, gisuon mo si Kristo. Oh. Ikaduha nga meaning sa bautismo. Di ba atong aging Sunday akong gidiscuss the condition of the Bible baptism are first right candidate usa ganito believers. It means luwas. Munang dilitang bautismong bata. Oh. Dilitang bautismong bata. Ngano man? Ang bata di man maka kana si anak ni Maymay. Ako inon, dai dawata Ginoo.
Mudawat ka na Ginoo. Mudawat na kini, pero imo nang inundawaton pa ni si Kristo. Di kasabot na! Hulato na to na, kaya naapong man sa Ginoo, innocent stage. Innocente man na! Muna'y sakto ka na, natuloy ko di ha. Gimimro nila mga siguristan na to, gimimro nila ang bata, di ka, desisyon, ang mag-desisyon, papagmama. Gimimro, sige, kunihan na, pagkata ko sa bata, tuloy ko na ko. Muna ilahang picnic, pero ang bautismo sa Bible, kaya nang ibautismohan yun, na muna'y nag-desisyon, na pabautismo, kaya musuol ko ni Kristo. Kaya nang gimimro sa mga katuliko, sigurista kayo ng mga pare, gimimro daan nga, mimro ang bata kaya di na kasi na desisyon nga bunyagan ang bata ang papa o mama kasi patuo kay mamatay ning bata kung dili mabunyagan dili mag-Christian kaya kay mabunyagan mag-Christian man ako no ang kalag ani magtuyok-tuyok sa limbo muna ilang bunyagan kaya kung inig kamatay para kuno mo diritso sa purgatorio dahil mangwarta gyapon. Pamisahe ito para di ay gilang ito. Pero ang ito no sa Bible, alang sa mga bata ng inusinti, inigkamatay anak, langit na, ano man. Na anam may nagpakamatay si ilang sala, si Kristo. Tawang bisna po yun eh. Ang bata, underage, bisan pa nang makapatay. Huwag na huwag mga sindikato karon, mga bata, may tagag-armas, pagkakon, pirahan pa! Dakpon, buhian mana? Buhian mana ato mana sa SWD kay ah, inusinti pa nga ni. Muna usahe, isakyan ni Kiko, panggilila na bitaw mga bata, ingon na nagbabalaon. So, ang biblical baptism, dako na gyud ang bautis. Buhan, dili ng bata. Pinay edad ni Kristo gibautis mo ni John the Baptist. 30. Kinsay nagdesisyon nga magpabautis mo? Ang papa ba si Maria ba o si Jose ang nagdesisyon nga bautis mo si Kristo o si Kristo mismo? Si Kristo mismo ang naghimog desisyon nga magpabautis mo nga to ni John the Baptist. So kini atong pagtulon-an biblikanhon eh. Nga, uy, magpapautismo ko, kaya higugma ko ni Jesus, nakadawat ko ni Jesus. Biblikal na! Pero kanang bata, bunyagan. Muna yung nauna sa mga tao, yung mga buo. Kwa sa Biblia. Doon ay naman magtiayon, ano ba? Yung masay, magtiayon, mag-away, ano ba na? Nabaw na, ang magtiayon. Wapa ka swito. Ayos na ka istorya. Minyo o niyang, minyo ba, hindi ayon, magkasal nila, mga after 1 week. Sige ka, away! Sige ka, away! Huwag kagawang tangpana, yun siya nga, yan lang magbirto. Siya, day! Eh, magsilipin nila kawa, day, kay manday noon, humanatag kasal. Sige, manoon ka, o, pangaway na ko. Ang ako, nahimong desisyon karon. Magulat ka! Huwag niyang ako, malita! Bit-bit niya, bit-bit niya! Ingon niya ang asawa, Dom! Dom Birtawa! Di ikaw mapugong, Dom! Sani ikaw! Kaya gihasulan ako aning atong kapamuyo na magsikag pangaway na ako! Bit-bit na sa kawala sa simbalay. Doa ka malita! Bit-bit siya, ano? Singgit niya ang asawa sa pultan, Dom! Di ikaw muna ingin, Dom! Kanapang panapos ba? Panapos dito? Panamilit na lingi ba? Lingi siya. Pag lingi ka rin niyang asawa, nagubo naman. Buta niya. Sa, maulang kayo magkinarong ka. Wala na doon yung layas. Hashtag pahit ha. Hashtag pahit ha. Usay ang magtiayon nga ang desisyon nga bata maoy mo'y magdesisyon nga bata maoy bunyagan pero subay po nagsuod ang tanang yung
Nasa bisikon ko, guys. Uy, ako sa bataan eh. Iko anak ko ani, gibidyohan ako diri. So, asa na ta? So, una diri right candidate believer. Sa tong paluwas. Kana bang nagdesisyon ka bang magpapaktay sa Madam Sik? Madam Sik. Timan ini dong basin og nawa na puning imo pagkasunod adlaw nawa na ni. Kina nang pilit na si mong utok dia. Nya ang bautis mo sa gani ang bautis mo an. Unsa gani? Unsa gani ang kondisyon kahimtang sa bautismohan? Bata ba or? Unsa may bautismohan gani? Biblikan mo ang bautismo? Magtutuo na. Nagtuo na ni Kristo. Ikaduha. Right motive. Unsa iyahang motive or iyahang tumong? Obedience to Christ. Dili kay for salvation. Nganong dili man salvation ang motive sa pagpapaptize? Nganong dili man salvation? Tungod kay ang bautismo dili maka luwas. Nganong dili man makaluwas? Aw, ingon ta nga ang ingon ang wanis, ingon wanis nga. Hoy. Kanang magpabautismo gika para maluwas ka. Karon kung ato ng tuuhan ang itudlo nila sa ito pa si Kristo brad wala ito maluwas kanang kabautismo mo bikin no muna dilig at digin mao si Kristo nagpabautismo kay ang bautismo sa tubig dilig makaluwas siya ang makaluwas. Oh, unsay obedience kani? Unsay motive? Una, right candidate believers. Number two, right motive, obedience to Christ. Timanay gitaw ni doy. Ikatlo, di kumundang kay mag tama ni sa upat na asar ba ni? Sige lang sa Domingo. Right method. Unsay saktong paagi? Buo sa tubig o unlod sa tubig? Unlod sa tubig. Muna'y gibuhat ni Jesus Christ and so on. O buong sa nigibuhat ni John the Baptist. Ato ni ipadayin ni son kining right authority sa sunod na tong tigong. Right authority. Asa man ta magpabautismo ani? Ato ba mo sa Mormons? Naluwas man ko ato ka sa Mormons. Adili, pwede kay walay authority ang Mormons. Ato ba ko sa Pentecostal na kiring-kiring lang dito ila? No! Asa man ka sa right? Ang right authority ano yun sa man? Baptist. Yan. Kung mulukat kag lisin sa ansang kapahingon, brad? LTO? BIR? Ha? Mulukat kong lisin siya? Ato kong BIR? Ato ka BIR? Sir, ma'am! Mulukat kong BIR? Mulukat kong lisin siya, ma'am? Ibutan na to pananglitan ang taga BIR. Ma-issue din yung lisin siya, ngorong LTO. Sa imong kanaw, original fake. Ben, anong fake, ma'am? Ano peg? Parihag yun o, impiyog yun. Nani, naka magbautismo ka rin, Pentecostal yan, unlod sa tubig, immersion yun o, immersion. Parihag yun o, unlod sa tubig, unlod. Pangunta na, kasi nagbautismo, Pentecostal, pangunta na. Orig ba na, or peg? Ha? Orig, peg? Anong peg man? Tungod kay dili maoy authority o agency sa Ginoo gi-authorize sa Biblia. Hello. Wala lagi sa tagaan kag lisensya gikan sa BIR. Ho lisensya gyud. Iko 10 years of expired. Ha? Ul, nakabutang pa gyud dito. Guy, original pro pangutan na fake na kay dili mao ang agency. Dili mao ang authority. Kung gusto ka original, ato ka pa ingon sa LTO. Kaya ang LTO mo i-authorize sa gobyerno pag-issue o lisensya. Klaro, anak.
Kana bitong bautismo ni Pentecostal ayas tiket mana? Di mana accepted ko sa langit? Ang bautismo, sa baptismo, ore accepted tao ron. Kung makasabot lang ganun mo. Pila ka baptis, pila ka tao ipadala sa kalibutan before si Kristo miyari? Pila ka baptis? Uno, lima. Usala para di ka maglisod, brad. Anong usaraman? Para di ka maglisod? Kaya kung nagpadala si ang Diyos nga mahan diri o puno ka baptis. Sa ato ba kini nagbautis mo karon nagawat-awat karon og pare sa baptis. Mingon ta sakto na kay pulo bayang gipadala. Pulo baya to so. Basi kana siya kauban atong pulo. Pero ngano ko sa ramangyo? Si Jan da baptis para ikaw dili ka ma libog. Pero karon na libog na ano man? Apariha mo gino, apariha ragyot, unos tubig. Muna, balikon na ko ang authority asa sa baptis. Datang na to sa tuang o, niputlon sa kagipagutom na mo. Laro kayo ng mga naong